Dunay usa ka asawa, nasakpan ang iyang bana. Sa kwarto uban ng kabit niya, naka-lights on sila. Nakita ang kigul nga pwedeng hamisa. Na-videoan sila sa asawa, naka-69 sila. Wala sila nakabantay, kay perti nilang pinaakay. Ang asawa gahilag, ugwa nalipay. Ang tinuod, pagkaanugon lang gayon, imong panaway puangod. Swerte unta siya sa tinuod, asawa niya kusog mo kayon. Hitsuraan, madiskarte pa og kwartahan, gilistan lang sa bayong uwagan, bulag ang kapainan. Sa 69